May bodol-bodol na po niyang bisayang dako o pansit mingaw na mo. So, tara! Ngaon ta! Ano sabi na? Dila? Gamay. Bitawa. Ginagawa mo. Tara! Ano pwede mo itong atong Nani may ka? Nani ko dugo? Nakaulit. Huh? Nakaulit ka on. Ano sa mga nanaan? Nanas? Oh, hindi po ko na guys, adobong kangko. Ginagawa mo. Ingon sa lando. Tariyo na nila ako. Hindi na magkasya sa lamisa. Wanay gasto kay, way pang gasto. Aso pag-agi. Nag-aso-aso pa. Uy kapon. Doon mong bata. Muna mo leader. Ay, leader sa kaon. Nangalan kini sila. Parehas na kadako. Ito talaga kayo. Init, di, pwede, kamuton.